everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Oso na gud kayo din is Pilipinas ang corruption. Kay lakip ang tawag-tawag, lakip ang seminar sa magminyo, bayran na sa ay. joke na. Joke na. Basig maabot ng katong Marcos, dili nyo ko makabalik ni patay ko. Dili ko makabalik ng US. Sorry. Okay lang. Anyway, usaran ni ka little despedida party para sa akong one and only daughter, Jolie. Kay human ugma si kasal, dili na ako mo itag-iya ni Julie. I mean, si Dennis na. Siya ni tag-iya. But I promise to Dennis nga dili ko problema nga pagka-father-in-law. Once nga tuan na gyud unya niya si Julie sa iyang mga kamot legally, well, nganong manghilabot pa man ko. And my hope is only this. And I'm sure nga mausab kini ang gusto nila ni Kunsing ug siyang bana. Nga dili mapariha sa istorya sa upat ka ring. Upat ka ring nga. First ring is engagement ring. Second ring is wedding ring. Third ring is suffer ring. And the fourth ring is endure ring. I-ring. correct, ring. Please, iuli lang na ko si Julie, Dennis. And also to earning. Ning, iuli lang si Vicky siyang mama. Wala ko yung mama, sir. Oh? Papa? Wala sa ko'y papa. What do you mean, sweetheart? Solo na lang ko. Oh my God. Sorry to hear that, sweetheart. Thank you, sir. Ayaw ka goal, honey. Yes, sir. Good. Anyway, naka may brand new parents. Bago mga ginikanan, sila si Kunsing ug si Miguel. Vicky. Salamat, ma. Salamat, ma Kunching. Salamat, pa Miguel. Hibaw tatanan. Pero ako lang ning isulti gyud ni Vicky nga buutan kay ni Kunsing nga pagkainahan. How much more sa iyang pagka-mother-in-law, sa iyang pagkaugangan. I would like to share this another story, pero tinuod biya gid ni. This is a true story gyud ba ya? Unsa ba kada pa? Dili kami maigo na si Dong Ernie. Depensa lang. Paminawa lang ninyo kung kinsa ang maiguan ni. May mga grupo sa mga lalaki nga nag-inumay dapit sa karsada. Unya may funeral nga miagi. Usa sa nagsunod sa funeral car, mao ang usa ka lalaki nga nadaog Doberman. Dako nga iro kay Doberman god. Imagine, nahibong sab ang nag-inumay sa luyo sa Doberman na ay mga pulos gyud mga lalaki nga naglinya pagsunod sa Doberman. Taas nga linya sa mga lalaki. Mao nga usa sa grupo sa naginumay ng utana sa nagdaas Doberman. Pre, kinsa man ang Doberman? Mitubag ang lalaki. Ako nangutana na sa, pre, kinsa man di ay ng inyong ilubong? Tubag sab ang lalaki nga nagdaas Doberman. Akong ugangan. Nangutana pag yun. Unsay iyang namatyan? Tubag sab ang lalaki. Namatay kagibugno ang ining akong Doberman. Ingon dayon ang nangutana, pwede akong abangan na imong Doberman, pre, kay akong ipabugno akong ugangan. Ingon sa pang lalaki nga tagiyas Doberman, no problem, pre, linya lang dihas luyo. Pero ato kas kinawahian, kay gusto man sab na sila muabang sa akong Doberman. Wa lami, karaan, guryo. Karaan. Di. Bago na, sir. Ha? Ako na sundo na. Alright! Let's eat! Mga na ta! Nagagusto ka? Nindot ka ang pagkabuda, Jol. Yay! Minyo na kita, ugma. Happy ka, Vic? Happy kay ko, Jol. So, kumplito na gini ay. Kompleto na. Mag-abot lang daog mas simbahan. Sure dong. Okay? Daghan yung kayong salamat dong. Hilom. Ato na mi. Okay.
Ato namin si Dart! Gilamunan ka, Goryo! Bay, punong na ta. Nga naman. Nga Gulyo. Na may house gate? Ha? Naatod. Dinila mo. Ning. Di alam mo. Klaruhon ko ni Tawhana. Basig kaubanis na patay na ko gabi. Ning. Kuyo ganti ka na. Ako lang kayo ni mo ba niya? No. Dinila mo pa. Dinila mo Gulyo. Huwag mo kumpiyansa. Basin may mga kauban na siya. Usa ninyo umakuyog ni Erning. Lagi, ayaw. Vicky, arin ko. Ay, dautan ko tiyalig tuyo ng Tawhana kaya nagpandong siyang oo. Bawas patasan ni mo na, James. Bisan sa gubat, kumingon siyang siyara. Suko nang naimo ko yung niya. Ay mo kablaka. Nangandam sa Miss ni Miguel. Nangandam na ko, Kunching. Tabang mong tanaw sa palibot. Ay mo kadlok. Tulumi ka militar. Nga niya karoon ini. Kung ako ka na siyang kaupan kanhi, usam iyang tuyo nga muragiwat man niya si Erning. Tarawa. Tuol na si Erning. Oy, Vicky, asa ka? Oy! Ay, dalian niyo si Vicky! May gabi May gabi Unsay atong tuyo? Oh! Maayong gabi, Ernesto. Sinto ako. Vicky! Manasalvi? May Sarge! Isa na! Oh! Uy! Sas! Si Manasalbi lagi nini! Manasalvi? Vicky! Vicky! Ning, sorry ka kaayo. Nalimot ko aron pahibaon ka. Nga, nagtelegrama da ko ni Manasalvi. Og akong gipahibaw sa adlaw sa atong kasal. Ako isang giimbitar ning. Ako may angay mga suri ninyo kay nalimot ko kay imbitar ni Mama Manasalvi. Pasaylo ako ninyo, ha? Ay, wanay kaso, oy. Aw, kung inyo dayon kong papaulion mo, pauli man sab ko. Wa man ko'y libog. Sas! Abi na kog nipa na ka Manasalbi da. Ikasunit mo ka. Nga nagpandong pagkis mo. Goryo, Bay Sarge! balik sa sakyan ng palihog. Dali. Ablihan na nako daan gate. Oo. Okay, Bay Sarge. Way kaso man ang kusing. Si Diyos ni Salvi Maria. Manasalvi, nagtuog ko nga dili ka mo anhi. Kining. Magtiwas na gusto na sa sod. Manasalvi. Oo, Ning. Sod mo palihog, Vicky. Oh, dali na Manasalvi. Akong mama, Manasalvi. Si Mama Konsing. Nagpasalamat kid kog dako nga gikaila ka nako, ma'am. Kayang tinuod lang, mura sab na kog anak kini si Erning. Nalipay sad kaayo kog dako Salvi nga gikaila ko ikaw. Ay kunching na lang palihog, ayaw na lang anang ma'am. Ang akong amahan dahi, Manasalvi, si Papa Miguel. Sir, Salvi, ayaw ko din niya. Iisip ang kanimong anak si Erning. Aw, Igsoon sa ka na mo ni Kunching. salamat kaayo, sir. Manasalbi, dawata nga akong mga kamot. Ay, usa kamot raman din, dawata akong kamot. Kulukoy, ginisgoryo ay. Gitunon ako akong kamot niya, di mo Manasalbi. Dili, kaingon nga kaila. Ta kay hagbar dan kaila, panahon pasapon kaila. Gitunon ako akong kamot niya, ni mo hikapon ka na yung paduwa para paningta taos kabugnaw tungkol sa kagutom. Sas! Igutom ka Manasalbi. Maghukal ko ha? Para pakanon ti ka, pero sauan ti ka, para ganahan ka makaon. Kaya rin ako, tawag ko lang ti ka, human ako hukad ha! Dito sa Samar, magmingaw ang among kananan dito ni Vicky kunuha si Goryo. Manasalbi! Oh, kadali ko ni mong nahuman, Goryo. Practice na to! Manasalvi, biyaan tal na mong duha din si Vicky, ha? Sige lang, Ning. Sige lang. Matog na ka. Dili pa sa mana kay paaboton na lang akong oras kay alas 7 ang wedding ceremony ugma. Basin daghan mag istoryahan si Vicky, biyaan tal na mo. Vicky, ikaw na bahala ni Manasalvi, ha? Oh, sige lang ning. Excuse, Manasalvi. Sige, Ning. Nagbalik-balik baya ko diha sa gate gadiha. Primero na akong abot, wa may tao. Nibalik una ko sa kong agi. Gilaay man ko, nakahukom ko nga anha na lang gid ko magpaabot sa gawas sa gate. Maong wa madugay miabot mo.
Kumusta man dito, Manasalve? Dili ba delikado din eh? Dili man. Gawas pa kita na lang duha din sa sala. Kumusta dito? Nahibaw-an na nila nga biniunon kaog usa ka militar. Unsa ilang gipati? Unsa ilang pong? Labaw kang nahibaw nga masinabuton ang partido kung dili lang makadaot sa katawhan ang gisudlan mong kahimtang karon. Labaw sab silang nahibaw nga dili ka traitor. Gipatunol nila pinaagi nako ang usa ka pahalipay sa mong kaminyoon uban sa umaabot mong bana nga giisip nga kaaway sa revolusyon. Bukas akong kapuputon kung magbuhat sila patakang pangusisa sa umaabot kong pana, Manasalve. Gibuhat na ka na nila. Ug may respeto sila ni Erning tungod kinapalgan sa partido nga lahi si Erning. Dili siya sama sa kadaghanang militar karon nga mga itoy sa diktadoryang US Marcos. Pero ilawom gihapon siya sa dugang pangusisa sa mga kauban, Vicky. Manasalve, ngano? Nasayran sad kung unsa kasuod sila si Erning o kining Major Dennis Trinidad. Apad dili iapil si Erning paglikidara. Ang pagsakdap sa tulo ka mga langgam na pakyas kay hilom daing nakamatikod ang Major nga may mupatay kaniya. Apad naunhan sila ni Major Dennis ug silang tulo ka kauban mo ay napatay sa Major. Manasalve. Naabot dito sa samar ang maong hitabo. Nahukman na sa mapulang hukmanan sa katawhan ang hukom kamatayon alang sa maong major. Abtik ang maong major kay inay si ay patyon. Siya na hinuon ang dipatay sa tulo ka mga langgam. Unsay imong gihuna-huna, Vicky? May lain bang pasunod sa maong misyon nga kuhaon ang major? Manasalve. Ikaduha lang ka-importante ang inyong kasal nga nung niagyod ko. Ang una og importanteng rason nga mianigyod ko aron kasultihan ka gyud nga. Pangitag paagi nga dili magpaduol sa Erning ni Dennis. Kay may follow-up operation ang laing mga Sparrow aron kuhaon gyud si Dennis. Manasalve. Nangurog ka? Ngano? Kung dili pa sa akong kahimtang karon, gipatay ko na si Dennis. Akong imahinasyon, Manasalve. Gitagod na ako si Dennis. Tao. Excuse ko na ha, maputod sa kadiyot ang inyong prasulti, Manasalve, hindi bike. Nagdaman kag dakong habol og unlan goryo. Matog ka na. Nana, gini pormaha mo na. Oh, magminanok lang ko kay Ogma, you by my side naman nilang upat. Anhera ko madaw din yung sopa mo na. Oo, man, dog ba lang hinuunta duha dire sa sopa mo na, Salve? Gabaan ka gani nako goryo. Ay, istorya lang mo din ha. Matog ko gamay, Vicky. Istorya lang mo. Di bita ko minaw yung istorya. Hindi kapay si Manasalve, Goryo. Nay kwarto at bayan sa kwarto ni Erning Manasalve. Ato ka dito. Oo, day Vicky. Good night, Goryo. Okay, good night. Mitubag pa gani. May hagok naman. Goryo. Dali agod. Day, gusto ginoon ta ko nga ako mag-make up niya. Nya nga nagibalibaran video ko nimo halita ka. Uy, imagine sa day pag yun sa imong wedding, charuta ka. Nakauyod man ko rin mo, Bridget. Pero pagbuot man ni sa kumbana nga si Tonyet may make-up na mo. Mao nga adto ka karon dayon sa ilang earning. Sila mo imo make-upan. Basta di ko kumusugot. Basta di yun kumusugot. Kinahanglan yun nga ako make-up ni mo halita ka. Wana ko lang mo make-up ni mo. Period. Maura na. Ano di magkamusugot? Gumawa na gusto ni Dennis. Wala di makabuot na ako. Business Marcos pa. Hello, Bridget. Ay, lagi. Ako'y mamake-up ng earning og si Tonyet. May mamake-up ninyo. Bay, medyo dinis po. Unya sa may pung sa bayot. Muwato na tingan ito sila si Dong Erning. Wow! Di gid ko ka-imagine nga mapaso na ko, ugma. Kay kastlon ko aning idlas king laki sa tibok kalibutan. Wa gid ko magdahuman nga kastlon na ta, ugma. Kay nagtuukit ko nga kutob lang kita ani.
Honey, thank you so much. I love you so much. Mo ang presidente o ang first lady? Ay, dili lagi. Nag-uulpit ako. Way bisan usa nga makatambong sa taga Malacañang. Kaano ko na, uy? Nga naman. Ang sulti lang nila na kung bisan usa nila, way mo piya sa Malacañang ugma. Nga naman. O dagati buluhaton. Pero gawa sa mga advance nga palipay nga kunadawat kanina, sigurado na ka na nga ugma personal nga mo palipay bisan sa telepono lang ang presidente ang first lady. Oh. Ah. Hello. Hello. Why mo tubag? Advance happy wedding, Major Trinidad. Ibutang na, uy, wa man kayo matingog. Hilom. Thank you. Kinsa ni? Mabuhi ang NPA! Mabuhi ang Partidong Komunista sa Pilipinas! Unya unsa may ako ikalagad kanimo, komunista. Janice! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.